Daghan kabuang gini mga tao karon ay. Liman ka paru-paro J og unsa ni? Alpaka pabo? Matay murag na ako'y nahuna-hunaan na. Hay kay mas maayo kung among kabuangan si Tibor. Sige. Murag nindot akong nahuna-hunaan ron, pero akong pagitaon si Papat ug asa si Papat ron. Nindot ni. Nindot akong nahuna-hunaan, nindot ni. Asa man si Papat ron? Ay, ito ara. Kaning akong manok mo ka kay puwan mo signaw. Part! Kung sa may gibuhat mo ron, Part? Nagkuha lagi akong manok kay ako ni tari karong sa badok pohon ba ato lungsod ba. Ay, mao ba, Part? Yeah. Part, sa dili pa na mo itari, Part. Nakoy nahununaan nga ka ng kuwan, Part, ka ng kabuang, Part ba? Unsa ba na? Nakitaan mo si Tiboron, wala? Wala ra ba? Nakoy nakitaan sa Facebook, Part. Kanang viral karon ba nga paru-paro J o kanang alpaka pabo? Sa man na kanang grupo mo na dagway. O grupo na. Karon ang gusto ko mga tabo, Part. Atong kabuangan si Tibor. Sa man na to? Magtukod ta og kanang paru-paro J. Unya atong rekruton si Tibor. Unsa po ka nga dili man ta wa man ta kakuan anang paru-paro G. Ay naunsa po ka sa bahin ang gugos ako ang kuan gud sa ako ang plano gud ako kabuang karon. O sige, mao man ka. Sige nga. Asa man nato makita si Tibor karon? Atong pangitaon nya. Sa kalingawan ra gid. Kalingawan to si Tibor, kalingawan to. Inig ani ni nga kuan Part. Sige, pasabta kuno ko anang maayo. Pasabto nita. Freedom ba? Rekruto na to si Tibor. Ana, pasudlon to sa atong grupo nga paru-paro J. Karon pas sininao na to siya og kanang kuan kanang una sa saging. Unya din pa. Pasiyo sa yawo na ba? Unsa man? Tuo ka to. Ay da, naunsa biya ka. Dagway ka magtan-os dagway ni Tibor nga ilarunon kay gaw. Bitaw, laro nun bitaw tong naunga. Ya unsa man? Tara, Sige. ha? Ako sa ni ko na kung manok ka kay bisig mainitan ba? Sige. Tara. Piste. Nganong ginagalam buka anak Part? Kaya nga naman di ay. Kay nga naman di ay. Kaya lang gid ka. Wala ka kabantay nga. Naigo ko ana. Unsa man na nimo? Ay, naunsa baya pod ka. Kay balo nagika nga kanang grupo-grupo. Lagi na ipadul-padul. Bahala sige. Mao man ka. Tara. Ay, Saragot. Unsaon man po na nimong una sa saging? Kaya, pwede mo Part. Di ba nagsabot na mata ganina nga atong kabuangan si Tibor? Aw. Sige, mao man ka. Part, wala pa to. For you. Doon Tibor! Huy! Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw? Nagkuyog na po ning duha kabuang mo, no? Oh, sama na to, pre! Dili na ko lang ngayon ang istorya. Naami karon dire. Kay amo kang rekruton, musugot ka og sa dili. Sa among bag-ong grupo karon. Nga paro G. Awu! Fly, high, butterfly, fly, high, butterfly, fly, high, butterfly, fly, high, butterfly, fly, high, butterfly. Maura ang among grupo. Pasabta. Ug unsang klasihan ng grupo ha. Kay balo ka doon Tibor, kung makasulod ka ani nga grupo, kaning gitawag og paru-paro J, katong gibuhat ako gina, mao to atong pagabuhaton nga ritual. Ay, baya, no? Kanya, unsa man po itong mga benepisyo na itong magkuha ng grupo ako, no? Ay? Ayaw kabala ka sa benefits. Kay aduna tay is. PhilHealth. Pero pangitaon pa nato ang pag-ibig. Akala ko ika'y langit. Ay, kamo! Pangitaon pa ninyong pag-ibig, pero ako, nana! Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang Sa ngalan sa among bathala nga si Paru-Paro.
Walay si bisang kinsa nga makabalibad. Ahu! Ahu! Fly high with butterfly! Hala, sige. Di ba ako makabalibad, ana? Usa may akong buhaton. Ang unang ritual, suluba kining una sa saging, kay mao kini ang simbolo ug mao kini ang pako sa among bathala nga si Paru-Paro. Hala, unsaon na ako na pagsuot? Sulubi. Unsa man ni? Unsa man ni? Mauli ay sige nang ay sige nang reklamo. Unya, mag-unsa mo ko ani? Ang ikaduhang ritual, mao ang pagpadol. Kini nga kahoy, simbolo kini nga baston sa among mahal nga bathala nga si Paru-Paro. Hala, kadako ba ning kahuya, oy? Hala, sige, punalin ako para mahumanta. Gaya po na ani, oy. Sugdan na nato ang ikaduhang ritual. Tuwad! Taysa. Nga nung manggong patuwaron man ko ninyo? Kay ngano? Nadi padulan nga maghayang. Abi manggong na kong sarap ni pre. I-shoot mo na ang ball. I-shoot mo na ang ball. Ang sarap mag-bat. Kadaghag baglangas mo. Sige, tuwad na! Hala, sige, magtuwad na ko. Asam ko magtuwad, dire? Oh, sabi na dire na po. Ana, mag-ana na po ko. Daghag langas. Himsog ba dahil maglubot di ay? Sige na, kadugay ba ani? Magbiga man punta ninyo. Ayaw ko bata pa kukoy. Ayaw ko bata palagi kukoy. Sige, tas akong lubot. Hinahinaya po na ninyo. Sige, ikatulong ritual. Amuyate. Napang hindi ikatulong ritual? Siyempre, naa pa. Masarap po na klasihang ritual. Mao ang pagsayaw sa sinulog sa among bathala nga si Paru-Paro G. Sayaw na. Ay, lagi pangisugod. Sige, magsayo na bitaw ko. Saan man ako magsayo ani? Sa may purman eh. Sige, sampuli. Yung anion pagsayaw, oh. Hi, hi, hi. Hi, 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 hi. Hi, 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 hi. Hi, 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 hi. Play with butterfly. Sige, maumag ha. Sige, masayaw ko. Hi. Sayaw buang, sayaw buang, sayaw buang. Shout out kay GR Elida Sinambong. Ayan. Og shout out pud ni Prince Charles Bakwirfo. Ayan. Salamat guys sa iyong pagpapanood. Bye-bye.